Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is magbuhatag whisper challenge. So kung bago lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa akong mga bagong video. So kaning whisper challenge guys, common na kay nga dula sa YouTube or sa Facebook nga mga video kung asa man naman makita. So amo ang magbuhat mi kay gusto namo nga magdulaan nga challenge. So ang among buhaton bago mi magsugod magbato-bato picks mi para mabalaan namo kung kinsay mauna sa mao hula o kinsa tong magpahula. So pick. Hindi ka. So karon guys, pabunutan na to siya gisa tapos di nato ipakita sa iya og pahulaan din nato sa iya. So mo din ni guys. Sige na. Subscribe. Tama. So nahulaan niya ang isa guys, no. So siya na pod ang magpahula sa kuha. Sira mo yung hairstyle ko. Mga ni guys. Ha? Makatawa ka na yan. Lugar na? Ha? Hindi daw. Ha? Amerika? Oh, tama. So guys, nawalaan niya. Oh, gang ako na si bunot na pod, di ka na pod. Oh, ngid po. Yeah. Oh, ang sunod is saan man di man makita. Ay naku, marambag na silangi. Na. Impossible. Oh, wala na gini. Sige na, ako na pod. So guys, siya na pod karon guys. So ako na pod ang maghula. So guys, mauna yan nabunutan guys. Are you ready? Yes, I'm Ha? Ano? Ha? Listen? Correct. So karon guys, ako na po dang magpabunot sa iya. So bunot na. Bobonot. Lugar ni guys, no lugar. Lugar. Gina.
Pila yung score? 3? 3-2. 3-2. Oh! So ako na po guys ang maghula. Palikod ka. So guys, mga niyang nabunutan guys. Ha? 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 Pwede mag-pass? Ha? Ha? Pass? Pinapas ko. Ano dito? So, 3-2 na, 3-2. Wala niya nahulaan guys. Sayang. So, mga sumunod na. Dalawa na lang. 3-2 yun, no? 3-2 na. 4-2? 4-2 ah. 3-2 gani. Sige na. So, ang next nga guys nga na gibunot kay Maoni. Op. Sige na. Okay. Oh. Cookies. So, nahulaan niya guys. Oh, cookies. Cookies. Ano po? Last. So last but not the last. Ginabrain lang na dito. Oh. Ready? Hindi na. Ha? Ha? Dora. Ha? Dora. Star? Hi. Daan. So, pila yung score? 4. 4 tapos ako 2 3. 3. So, mas lamang siya guys, no? So, kung unsa nyong gusto nga parusa sa ako guys, please comment down below para sa next vlog nga atong buhaton is maparusahan ko niya. So, comment down guys kung unsa inyong next idea para sa mga challenge or mga pang vlog para dito ko niya parusahan. So, salamat guys sa paglantaw guys, no? So, ayaw kalimot pag-subscribe and hit the notification bell, like, comment, share sa video. So, thank you. Bye-bye.